Ari sa tama higala to sa isgutan kanali mga kaigalaan kasi Presidente Rodrigo Duterte manggod nang gawas mga report mga higala nga duna na kunoy arrest warrant gikan sa International Court of Justice. International Criminal Court. Unya kuno kining maong warrant mga kahigalaan. Ready na ang mga pulis pod mga higala sa Pilipinas. Ready na kay kining Interpol mga higala wa man mo coordinate man sa atong kapulisan. Unya ni gawas man mga kahigalaan sa Manila Times nga doon na kunoy nakaredy dito po sa Davao ang mga pulis pati naghana dito sa airport kay naghimo dag simulation exercise la de kuno to. Pero kung tinuod man nga doon ay warrant of arrest Presidente Rodrigo Duterte, ingo mas Duterte may lang ready na siya na. Ready na siyang matubang sa ICC, ready na kuno siyang magpapriso sa ICC. Unya, ni sumpay-sumpay man ang balita. Kay gibalita may galanto anas Duterte kuno doon ay warrant of arrest. Ni sumpay po ng balita nga kuno si Duterte mga kagalan nilargas Hong Kong kay kinini ang musibat na kuno tungod sa warrant. Ato na isgutan ng taon mga kagalaan kay kini kunong pagsakay tinuod man sad nga ni sakay sa eroplano dito sa Davao mato ni gikan day nanakay sa nya pero si VP Sara padung na gito sibat kay ito na nanang gawas naman ang ICC warrant. Sa naiya terminal na doon naman mga nakakita kay inig-adtong Duterte inig-agim tapok mga tao na picturean to na larga na padung na iskapo. Now, kung tinuod ning doon ay arrest warrant mahigala mo coordinate ni sa Philippine government. Ang palas, mingon ang palas wa pa dili po sila mo confirm, di po nila mo deny pero ready kuno sila in kaso nga kinini ang mo coordinate nila mahigalang ICC. Now, ato ni pagtagad mahigala ha. Ready na kuno sila. So, ang mga balita na sumpay-sumpay ang social media, mana kita des DWHP ato lang yung panikamutan nga di kita mo appeal sa fake news ha. O kung say confirm nga balita mo itong i-report, o kanang dili konfirmasyon, pwede ka po na itong makonfirm, pero ato inyon nga, wa pa na makonfirm ha. So, kining yun nandun ay warrant sa ICC, wala na makonfirm. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufiel Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong takna magigsunod sa 8:28 na sa panuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Kining arrest warrant nga gipagawas matud pa ha kay di pa man na konfirmado sa ICC. Unsa man ni tinuod ning nay warrant nga ni gawas or kini ni ang paukyabra. Atong klarohon ni tinuod o paukyab. Mo ni atong klarohon. Ato ni isgutan ta ni Romay gala kini nga portions dili pa tam adto dito kay madanya ta sa warrant dito man ginabuhi sa tagamay. Okay, atong balikan may gala kung dunay warrant of arrest ang ICC. Tutugutan ta lang na kay kini ni ang medyo taas maging diskusyon ng atong pagyong daibon ng ICC nga kini ni ang hisgutanan. Pwede go atong daibon o kana willing mong maminaw. Technical magud kayo usahay laay ba? Kini kita mag-discuss ko gana mga technical kayo. Actually laay magana mo nang ako nang i-dribble may gala nga at least kamo diha di pud mo magduka. Kay mismo gani mga estudyante sa law school usahay magduka na ng hisgutanan nga labi ang teknikala. So ani na lang, matod pa migawas ang report nga doon na kunoy warrant sa ICC. Kung tinuod nga doon ay warrant sa ICC, total Duterte ready naman po siya kuno ang magpapriso. Daan naman sa miingon nga, dugay, matagal ko na silang hinihintay. Na kung panalitan o doon na ginay warrant, di, dakpos Duterte. Kay willing man siya, ready naman kuno siyang magpapriso. O gunya, ato sa ning tanaw na, tinuod ning warrant or paukyabra. Na una, kung ito tinuod, murag tinuod, kay nigawas man sa mga pamantalaan gani, nga doon na kunoy kuan kay migawas man to nga rumor dagod mahigala kanang huhungihong nya nigawas pod mga sa pamantalaan kay gikuha ag reaction ang Malacañang yung Malacañang nga ready sila kung panalitag naa wa say confirmation nga naa ba pero panalitag na ay request ready ang kapulisan nga modakop ni Duterte now naniya hingawas man sa kanang The Manila Times unya ni gawas po ni gani sa pamantalaang The Freeman diri sa ato kani ang sa Manila Times kuno dong unahon ta ng Manila Times kuno be dito 7,000 strong force to arrest Duterte. Sa Binisaya pa 7,000 ka mga strong force Interpol issues red notice versus ex-president.
ang International Police kuno ni issue na og notisya, puwang notisya, batok sa kanhi presidente. Unya 7,000 strong force to arrest Duterte. Sa to pa 7,000 kuno ka mga ligon nga pwersa na ni, sa gobyernong pwersa nga mo aresto, mo dakop ni Duterte. Straight to the point. Ni ang sa The Manila Times. Sa pamantalang The Freeman ni gawas pod. Now, asa man tong The Freeman be? Mo ni ang headlines. Kanong adlaw ganin ni mahigala Palace prepared. Unsa man nang iyang kuan be? Kuan ko no, zoom in ko no kana. Unrumored warrant versus Duterte sa huhungihong ko no sa arrest warrant batok ni Duterte. Palace prepared. So ang palasyo ko no ready, preparado. So makakita ka ng balita, makaingon ka nga ay dakpunon na gis Duterte di ay. Nang kung tinuod nga dakpunon, ingon mas Duterte pod nga willing sa magpadakop. Nya karon ang mga pulis mahigala kay dito sa Davao, pretty daghan namang pulis dito sa airport. Pretty daghan ang pulis gipakatap sa airport. So nagtuon na sila nga kadtong pagdakop mga higalang kibuloy, inana man ang mga pulis kadaghan. Ningon sila nga wa na gyud. Dakop na gyud mahigala si Duterte kay naa ni gawas ang warrant gikan sa ICC. Balikon ako kung tinuod man ugali nga naa kanang maong warrant. Da atong tan-awon si Duterte nga mosud sa prisuhan. Kay ingon man sa nga willing siya. Dugay na kuno siya, matagal ko na silang hinihintay di itong tanahon. Onya, og mapriso gyud ala. Ingon man sa nga matagal ko silang hinihintay, willing siya mo sud sa prisuhan, handa akong magpakuan kuno. Magpakulong ato pa Duterte kay kini tungod ni sa war on drugs ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So dito sa Davao, nasumpay-sumpay ning balita nya simpre mo po social media wana dakpuno na nay warrant. Dito sa Davao daghang pulis gipakatap nga mula katong panahon sa pagdakop ni Kibuloy. Unya nakita man may daghang nakakita di man malimod nga kinini ang si Presidente Duterte, kanhi Presidente Rodrigo Duterte o si Vice President Sara Duterte ni sakay eroplano ni adtong Biyernes buntag. Si former President Digong Duterte uban sa iyang partner nga si Hanilet o si Kitty, iyang pamilya gyud boy dito. Misakay mga higala sa eroplano dito sa NAIA Terminal 3 padung mga kaigalaan sa Hong Kong. Straight to the point. So uban man siyempre makaingon gyud kaday ning gawas na ning report na as newspaper ready ang palasyo sa National News Megala The Manila Times dira sa ato sa The Freeman na ani gawas nga preparado ang gobyerno. So unya nakakita sa Duterte ni sakay sa eroplano sa Cathay Pacific ni adto mga higalang kwan March 7 kauban si Hanilet, kauban si Kitty nga sa ayay wa na ang pamilya yung sibat na gyud. Kay doon na nagiwarant. So padong nagisibat sa tanawan ninyo kay padong na nang sibat. So karon hasta si Sara padong na nimo sibat kay doon na nay warrant mga kaigalaan. Straight to the point. Nasumpay-sumpay kana, nasumpay-sumpay. Now, kung tinuod nga doon ay warrant, balikon ko, atong tan-awon si Digong. Nga dakpon siya, kay posible mahigala si Marbel, ang PNP chief mo, gimupusas. Kay kinilbas Marbel mga higala, lahi na ba ni o gana na ang, siyempre, mukha naman po ni, mo follow naman ni sa mando mahigalang Presidente Bongbong Marcos. Onya, si Duterte mga kaigalan, suko mahigala sa mga drug addicts, musuko siya sa mga himo sa war on drugs. Pero si Marbel ingon man siya nga kanang pag drugs dili man kuno pasabot nga addict. Medyo magkasungi sa napita pwede nga si Marbel gyud mo signet ni Duterte. Daghan ang mga pulis Davao di nakaingon ng mga tao. Nganong daghan mga pulis? Makabantay mi kaday nganong daghan mga pulis sa airport? Daghan na. Mangutana ka man, maahat ka man yung pangutana. Ang tubag sa mga tao nga, dunan man kuno warrant of arrest, ang gi-issue ang ICC. So, siyempre, na-alarmang mga tao. Unya, nilarga si Duterte sa Hong Kong, wa na, padong na musibat. Mao kanay mga nahitabo. So, kung tinuod nga doon ay warrant, atong huwaton. Tan-aon ta mga higala o kay so far, ang report na mo diri sa DYHP na dawat, wa may confirmation. Pag doon na confirmation mo na among gi-preserve yun atong credibility sa kahanginan, paminaw mo sa DYHP sa mga balita,
kay og maning kag kasaligan nga mga balita diya sa ato mga higala sa DYHP RMN Cebu sa AFM. Kay ang ato klaro gyud og panalitag dunay warrant of arrest confirm di ato yung balita nga confirm na nga dunay warrant of arrest Duterte. Pero sa pagkakaroon moingon ko wala gyud confirmation pa. Wa pa ta kakita mahigala anang bisag picture man lang o anino man lang anang maong warrant of arrest. So mao kana ako ikasulti karon. Pero ug naa na pasaligan ko kamo nga inyong mahibaw-an kana diri sa sibianan DYHP kay kita diri mo na akong giingon diri sa atong mga staff diri sa DYHP nga ang kamatuoran lagi ti pagawas kay kita mga higala na importante nga naman tay credibility di lang ta kana na ang hala post bisag unsa lang ana no ang ato og mo posta nga dunay kwan balita ana but dili confirm inana no so og mugawas gyud ang warrant of arrest inyong gusto mahibaw-an kana station mo sa DYHP kay among i-report nga doon na nagyod mga kagalaan confirm na sa pagkakaroon wa gyud confirm so ug isumpay-sumpay na to ang balita isumpay-sumpay ang mga nanggawas nga report ug sa mga nahitabo makaingon ala to na sakay sa Cathay Pacific doon na may nakapicture post din to na insibat na padong sa Hong Kong pag-abot dito sa Hong Kong mahigala unsa ba dae nga sa laing bahin nagrally man ang Pilipilaban na dito gisugat man sa mga Pilipino dito mahigala pati daghan na makaingon ka nga unsa man ning kuha na nay warrant of arrest nga nung wa man lagi musibat ni dito may nagtapok mga Pilipino dito man hinuon dito na atong klaro na pag-abot ni Duterte dito sa Hong Kong bebe kaniyo ang mga Pilipino grabe naka abiba oy grabe ang mga Pilipino nga nakakuha niya dito hangop gyud ba be sa ato paminawon ko nasa audio ani names kaniyo sige sugod okay Nas Duterte oh. Hangop ng mga Pilipino dito sa Hong Kong. Ano? O mo na yung mahigalang pagkabot niya dito sa venue. Diyan mo na kana na ang nag-post hi loyalist, ito ba yung tumakas dahil sa unsa ni? Ihuhuli ng kwan? Mo na ang warrant kat unsa ni kwan na? Ato na ni agi katawa kay ingon dunay warrant of arrest na ni sibat na padong sungkong. Pagkabot sungkong lain man lagi. So, unsa man ning warrant of arrest nga ingon nga sa ICC, paukyab ni, unsa man ning klasiha? Di man kapag-abot, may gala, inana ang pagsugat sa mga tao, ha? Dito sa Hong Kong. Lahi po itong pagsugat sa mga tao katong diri sa may rallies Mandawi. Kani sa Hong Kong man kaya ingon lagi nga dakpon, may dakop nga, o dakop mo sibat, mutago, kani man mutago ni? Da, itong balikan ha, isa-isa, itong balikan ko no, Nims. Kini pag-abot ni Duterte may galabe, gisige ko no. Okay.
pag-abot ni Duterte, ha? Ang pag-abot niya ni mga kagalaan dito sa Hong Kong. Oh, ang mga tao mahigala. Grabe man ang hangop ba sa ato mga OFW sa Hong Kong. Duterte, singgit mga tao. Kaniho grabihan ng pagkakuha na mahigala. May pag-abot niya sa Hong Kong, no? So ato i-compare to, ha. Before tamo ito sa speech mahigalang Presidente Rodrigo Duterte o sa speech si VP Sara, standby lang sa humalamang pipila ka mga pahinumdom. Straight to the point. Now atong balikan, mga kaigalaan, tanong mo ang mga OFW dito, no, mga Pilipino dito, nagtapok sila dito sa Hong Kong. Kadto pagkatapok ka mahigala, klaro man itong dili to hakot baikin. Klaro man itong dili to hakot. Ha? Tapok mga tao gyud. Lahi gyud kayo mga higala mo, tan-awnon gyud na to. Analisaron gyud ning maayo mga kagalaan kay kini pagkatapuka. Nanarbaho ni Hong Kong doon na ni mga pamiliti dito kasamang okay. So tapok wa man ingon nga dunay ayuda dito, ha? Wa man ingon nga hakot na crowd. Nya usa po ikahakot lang Duterte wa man sa administrasyon ron, sa may kwarta na nila ron. Ha? Nga ipanghakot na dito. Kini mga OFW dito, di yun ni hakot. Doon na nagpahibawan nga mo anha si Duterte, mo anha si Sara. So nagtapok sila dito. Klaro gina yung dali hakot. Lahi ba katong dito sa Negros nga, kaya na ang, katong sa Negros, hakot man gito. Kaya nga, kuwan ba ta, kina na ang, real talk ba lang. Gihakot to dito. Tapok mahigala, nagrally si BBM, nagrally mahigala niya mga senatoriables. Yan, ingon lang gobernador mahigala nga, sige be, dungan ta, BBM, oy, mingaw man. Nga to lang ni Agi katawa mahigala, oy, mingaw man. Kato, klaro gito mahigala nga, gihakot tong crowd. Ba't kini, wa man ni hakota? Atong balikan, be, gamay-gamay lang. Hong Kong kini. Sa Hong Kong kini, be, balikan to gamay names, be. Antong pagkakuha na, okay na, oh? Sige. Sige ko, no? Okay, sumo ni mahigala. Sa abroad ni. Okay, phrase gamay dong. Sa abroad ni. Dito sa Hong Kong, paingon nga naay warrant. Sa may warrant aning may kuan, wa man ni mutago dito sa Hong Kong di ko mahon. Ha? Ikaw-ikaway man dito abot sa Hong Kong mga higala. Unya, tanawa ha ang kalainan mga kagalaan. Si BBM sa dihang nisod si BBM dito sa pagrally wa ginanagad, ha? Tawa yung BBM. Kani. Sige. Ato naibudyo dong. Kani. Wa man gyud mga tao. Oo. Kaway. Nagtalikod lang mga estudyante, oh. Wa gyud mo atubang. Mo ni kang BBM, ha? Oh. Nay nagvideo-video ban pero ko madili hangop bang ako na. Oh, kaway. Wa man gani manindog ning uban. Ang lingkod naman ning uban, wa man mo kanang respeto bang tindog ba? Oo.
Oh, yaman tong kwano itong lipot na sa likod, ito na sa kilid-kilid na. Ato pa dong exit na siya. Aman to. Mag-exit be. Oh. Bro, kon ba? Pagawas niya, kaya padong exit niya be. Padong exit nyo dong. Aman to padong exit dong. Tawa oh. Mo ni ha atong gi-describe ni mahigalang kwan. Incumbent president ko ka. Oh, incumbent president ko ka. Kani oh. Oh, hinringi lang ni unsa. Wag gyud mo tindog. Wag gyud ka na mo tindog ba nga kon ba? Hangop na mo kagaksunon ba? Ato dito sa gawas, kato pagawas kana gawas oh. Oh, pagawasan niya oh. Oh. Wa ba ni dool gyud nya? Oh. Oh, nagkiyugpos ang tunguban. Dahil na sa nagtalikod. Wa man. Mingaw gyud dili kayo kuan bang paghangop ba? Kana maobserbahan man nimo. Maobserbahan lang nimo, no? Tawa. Wala. Beka, babalik ka to Duterte sa dito sa Hong Kong. Kaya di man yung mga binayran yun niya, mga OFW man eh. Di man hakot, be, asam to. Balik-balik ta sa Hong Kong dong. Kaya, oh, be. Balikan to. Kaya, oh, pag-abot, oh. Kaya, oh. Oh, mga tao tindog yun. Doon ay kalainan yun, no? Kaya, Duterte mo, mga tao may mukuan, mo chant. Di man ni hakot yun. Dili ni hakot. Insulto po kayo itong OFW at inon nga gihakot sila. Insulto na. That's an insult, ha? Dili ni hakot. O, ito ha? O, kani. Makita mo, sa dito sa gawas ni. Andres sa may Mandawi. Ito balikan to sa Mandawi dong. Sige, free sa gamay. Katong Mandawi nga, kuan ko nung. Pag-abot ni Duterte, mingon sa nga kuan. Pero ang pag-abot, balahi ko ng mga tao. Tama, be? Kani. Sige. Muna ang intro pag-abot ni Duterte ito sa local area. Kay abroad man to ato ron. Alita, basta asa ha, mga Pilipino ba? Abroad o di sa ato. Ano? Pag-abot niya. Ato sa Mandawi ni pag-abot. Nawa, be? Sa may tapos video dong. Okay. Sige ko no. Anong putol-putol man ang video? Palayo ko no kukuhan ko no. Okay. Sige. Ano man yung sa may problema? Kaya ato lang i-compare ha? Sige ko no. Ipabati ko ng audio dong. Kaya ako lang nang gibalikan mga kagalaan. Kaya ang hangop bas mga tao. Murag doon ay kakulian sa tong signal siguro. Palayo ko no ko. Kaya tanan naman video. Di man ganina sa Hong Kong maumansad og karon palayo ko no ko og kuandong i-check ko no din ha kay unsa ning kalakiha be ato sa kunon gamay mga kaygalaan sige kay murag wa mo kanang kwan kini ang atong mura siya magputol-putol no magputol-putol siya. Pinangga na
Okay, fresh gamay, fresh. So kini local ni. Pwede na to ningon day nga agi hakot man to mga audience ha. Sige lang, bisan og pwede na to pasingin lang pero kini OFW sa Hong Kong di gyud ni. Ako di ko motuog yung gipanghakot sila dito. Ha? Kisa man pumultikab ka pakyawon dito kay. So wa gyud ni mahakot kini sa Hong Kong. No? Ya, mao man ni ang nahitabo. O ako na nang ipakita ba gala tanawa. Ang mga tao mismo mo singgit gyud, ha? Okay. Lahi man gyud mahigala. Asa man to sa Negros dong be? Katos Negros ko no, to ngikwan to kang kwan. Balikan to gamay tong kani. Sige Take kano. much of your time because kay Balogyo ko, you are all excited to hear what he has to say para kanato tanan. I would just like to say isagi trano. Okay ra ba? BBM. Dunga ta BBM. Watay mingaw man uso ko. BBM. Okay. Okay. Okay na kita. The Negros Oriental, the entire people of Negros Oriental truly loves you. The province and the whole country. Thank you so much. Fresh gamay. So kini chant ang nag-chant ang gobernador god. So mo follow untang kwan. Ya sige, dungan ta BBM. Matay mingaw man. It was a candid comment, ha? Candid comment. Wala lang tato niya i-mention niya, matay mingaw man. Mula ito niya, BBM, sige dungan ta. BBM, matay mingaw man. Be, ato balikan gamay be. Pero natay kakulian sa atong signal siguro, ato lang ning ipa-check dong names kay ngano naon sa kanang kalakiha kay kini daan naman ang video ako lang gibalik na to para pag kuan na pag establish ang nga lahi ang hangop no sa mga tao. Naman si Kini. I'm not gonna take much of your time because kay Balogyo ko, you are all excited to hear what he has to say para kanato tanan. I would just like to say isagi tra nato. Okay ra ba? BBM. Okay, dunay kakulian sa tong computer dong. Palayo ko dong no, dunay problema. Dili maditso-ditso tong ato sa ning ipa-check ko no. Og unsay kuan ani. Atong na technical mga sugit tig paminaw kay sige bebe balik ka usa. Putol-putol gisa dong dili gid sa internet, dunay kakulian jud, okay? Sige gamay lang, balik ko no gamay be. Sige, rewind ko na dong. Para just to check the video, be. Audio. Sige, be. Gamay lang. Og sa, kung pa ni sa... Sige, gamay lang kayo mga kagilaan. Dunga tabi, Sige. Straight to the point. Now, atong balikan sa kadali, no? Before ta atong kuhaon ang report ni Pulauro. Balikan ta kadali mahigala ning mingaw man kuno tong sa Negros, ha? Nya katong sa Mandawi, pwede maglalis Mandawi nga gihakot man to. Ibutang ta lang. Medyo malisod matag tuog ning hakot kining opposition maglisod maghakot ron. Kining taga-admin makahakot gyud kay naman tanan resources na ang mga mayor na tanan governors ina na. Pag kini may ilang opposition medyo lisod-lisod ihakot pero sige na lang. Ato to sa Hong Kong kana sa Hong Kong dai wa gina mahakot dai. Mga OFW na dili na to sila insultuhon may gala nga gihakot mo dili na nanarbaho man sila dito kasamangki so wa ni mahakot sila dito nagtapok sila dapitin daghana og ilang giwelcome may gala si kanhi presidente Rodrigo Duterte so medyo dunay kalainan ba kay og imong tanawon may gala si BBM nga naglakaw-lakaw murag wa may nanagan dili ba hangop bitaw nya igwali sila mahigala ni Trillanes Tarawa, nangampanya Trillanes. Kay indagan mas Trillanes, so mayor gidaganan Trillanes in the kino. Sa pagkakaroon, man sa madagag senador, kay tanaw siguro niya, murag medyo alanganin siguro sa madagag senador. So, nidagan sa mayor, si kanhi senador, kinini ang Trillanes. Dito ni sa may kaluukan. Ang iyang campaign, mahigala, murag wa pag kayo, ingon ta nga hangop gid sa mga tao. Debe, ato tanawon ko rin iyang konbe. Iyang campaign, be, gamay lang. Para pag, ato lang tanawon, be, ang hangop sa mga tao ba asa man to gamay lang kuno dong. Okay be gamay lang atong na okay na ba be sige kuno ato sa nang check mahigala be kani Sani Trillanes ang tatakbo dito sa Caloocan.
Hindi na po ako nagdalawang isip. At ako ay voluntaryo na sumama sa Team Trillanes. Dahil nagnanais din tayo na makita ang Kani. Moni. Trillanes. Naputol ka pong audio, no? Kani, wa man yung kalamano, wa man may lamano sa niya. Naglakaw-lakaw ni siya dito nga, way, kuhan yun sad. Medyo igualis ang BBM ng kalakihay. Balik ko na katong nagpaso-paso ng Trillanes dong. Mga tao ba, medyo wala man kayo tagad, eh. Kana paglamano unta ba? Sige, dito lang ko na itong, kuhan. Kana. O, kiniusaon, naglingkod-lingkod na usa. Nagkuha na magsanina nga James. Kini ba jerseys basketball, no? Oh? Wagi mo tindog, wag mo laman, Trillanes kalamanohon, wag. Gidid ma. Tawa, kani mo? Oh? Tara, laman, oh? Kalamanohon siya, wag tanaw niya. Tanaw, oh, tanaw siya iyang lamanohon. Wa man tanaw. Murag igualis sa BBM ng kalakiya ay. Tanawa ka rin ang iyang jersey, oh. Napay apelidon James. Wa man tagdas Trillanes James. Di ba ka si LeBron James? Mayag LeBron James, wa man agad kay makayo wasi ko kaila kay LeBron James man. Pero kini Pilipino man eh. Tara, oh. Kani, oh. Lakaw-lakaw. Oh. Wa gin laman og usay yan lamanohon unta, wa man tanaw. Didid ma magasaan eh. Talawa ho. Kanamang kining tawhana naglingkod-lingkod ning tawhana na jersey nga James Rabay gisulot. Og si LeBron James ba masabot na tong wa man agad. Kay wa tuloy kaila pero kini Pilipino man eh. Talawa ho. Wa gyud. Nilingaw hinuon mahigala. Trillanes ka murag kalamanuhon, wa na lang mo laman Trillanes kay saon ta man nga wa man mo tan-aw ni. Dalawa, kina. Yang kita tanaw. Okay, so now ba iguales na Marcos? Pero Duterte lain man kato pag-abot niya sa Mandawi, local to, ato sa Hong Kong. Kani sa Hong Kong, balik-balik ka to gamay be. Kani, oh. Tawa mga tao ba? Oh. Ang mga tao di mo chant. Okay. Kumuna mahigala na napatay lang yung video ani katong Wanday. Kana na ang beasa ba lang yung video katong pag-welcome nila ni Kwan. Unya na ang speech niya kay taod lang ha. Okay, sige gamay lang kayo. Muna ang pag-welcome pero sige lang sa dili pa ta mo adto. Aris sa Pulauro day ato sang kuan ang report ni kasama Pulauro gamay. Kay nato mga naka-standby ito mga reporters. Atong ipabati ron tong taod kining speech mahigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte para ma-analyze na to. Doon naman nakadungog naman mo pero kini ato nang ipabatig balik kay aron nga atong ma-analisar ang iyang mga pamahayag mahigala atol sa speech, no? Okay, gamay lang kayo mga kailan ha. Ato sa pagtagad ni mga sukitig paminaw. Si Sara Duterte sad ni speech po dito sa Hong Kong ato sa ni paminaon, pero unahon ta sa si kanhi Presidente Rodrigo Duterte kasama ti unag yung nga ni Kwan ang sequence atong i-follow na lang, no? Kato pag-abot niya unya dayon ang speech mahigalabi ato kuno paminawon si Digong be usa na iyang speech dito sa mga OFW be dito sa Hong Kong mga sukin tig paminaw atong tagag-pagtagad kuno names. Okay na ba names be kaya sige kuno ato testingan daw be na okay kini mo ni sige nanay say Kwan
Saan eh? Pinakamagaling na Pangulo ng Pilipinas, Kanan tao? Rodrigo Roa Duterte! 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 Sumuon ni mahigala dito sa Hong Kong, no? So doon naging karisma siya. Doon naging karisma nga mo kwan sa mga tao. Kaya OFW man eh. Lisod man kayo na mamasangil ta nga nahakot sila day. Lisod kayo, dili ta mo pasangil anak kay medyo insulto na sa to mga bagong bayani, no? Magandang hapon ho sa inyong lahat. Alam niyo, I do not know if you still believe in me. Pero nakatingin ako sa inyo. Ano ko? Na dapat Hilak man yung ba, no? nakita tayo doon sa ating bayan. Kaya lang sa sitwasyon natin ngayon, kailangan talaga Hilak ng nga tao. pumunta tayo sa ibang bayan maghanap buhay. Pero sa akin, the fact that malayo kayo sa pamilya ninyo, dama ko yung lungkot at alam ko yan. Kasi ganon rin ako noon. Almost 3 years sa labas ako nagtatrabaho. Well, nagtitraining para pag sa koneksyon ko sa pagka-abogado. Kaya OFW, yan ang pinakamasarap na magkikinig ako. OFW, mabuhay kayong lahat. At ang mundo dapat magpasalamat na merong mga Pilipino na magpunta dito sa kanila, sa ibang bayan, para magtrabaho para sa kanila at para sa atin, makaipon ng pera para sa pamilya natin. Kasi, well, you know, it would take about 7 to 10 years bago mawala itong sitwasyon natin na ganito. But in the meantime, that we are not really ready economically to provide opportunities na trabaho para sa lahat, then I said, napipilitan tayo dito maghanap ng trabaho para sa ating mga pamilya. Kaya ako ngayon dito, this is not the first time that I have kaharap ko kayo.
tanggapin na lang natin kung ano ang nasa palad natin at magdasal tayo na yung pagod ninyo ngayon ang makinabang ang mga pamilya ninyo at ang mga anak ninyo. Mabuhay kayong OFW. Kaya yung lahat ng kaya kayong lahat ng mga dalaga pa ilan ba kayo? Matagal pa naman ako dito, 1 buwan pa. Pakasalan ko kayong lahat. Para lumigaya kayo. At magkaroon ako ng maraming pera. You know, hindi lang ito sa sabihin ninyo. Hindi ako nagbubula, ha? Yung mga taga rito na tumanda na nung nakilala yung pamilya ko. Yung matanda na, yung may karanasan sa Davao noon, alam ninyo yan na ang sitwasyon namin pareho sa inyo. Matagal kaming walang ama kasi abogado siya. Maano pa naman ang Pilipinas noon, ang hanap buhay nasa siyudad talaga. Ang abogado walang silbi dyan pag sa barangay. So, ganun na-experience namin ako, na ang tatay ko, iniwan kami sa lolo pati lola ko at ang tatay ko nagtrabaho sa labas. Ganon, sa labas ng probinsya. So, damang-dama ko talaga yung... Okay, so standby gamay ha. Muna ang niyang speech mga sukid di paminaw dito sa Hong Kong. Unya mo lang nagkomedya man dahil labot sa ICC sad, no? Kinisaw mo hatag og mga jokes sad murag manghilak na mga tao, mga tawa yung balik na sad og kaseryoso. Ato tiwasog kay totoo standby la sa umalamang pipila ka pahinumdom. Takna alas 9:44 na. Ang time check na ito ay hatid sa inyo ng Land Bank. Balikan unya mahigala taod si kanhi Presidente Rodrigo Duterte iyang speech mga kaigalaan. So kini napakita gini nga medyo kung atong tan-awon mga higala, real talk ning ato. Dili gyud ni ingnon ta nga mga kuanday, mga fake accounts sa mga trolls. Kani nga Hong Kong di ba ni trolls? Sa pag-troll sa nang tao man ang tinuod. So medyo doon na gyud kuan na kasamang kay lahi gyud no, mura gyud na kalainan ba. So sa ang katong mga dili pabor ni Duterte ngita sa pamagi unsay maayo aning kalakiha kinigong sa social media pwedeng pasangin lag trolls na daghan ka na mga trolls na pwede po siguro na trolls gyud sad ipatanda lang na ay trolls
Asang pikas-pikas pulos mo na maghimog trolls tingali gid pod kay nikamot sa gagkuan kay ba pero kanang makita nimo sa rally na gyud dili na trolls oy. O ganang makita nimo sa actual na. Nya kini ni ang mura ba sa kanang lahi nilang kuan dunay karisma si Digong. Ako nakita kani si Presidente Rodrigo Duterte ang dunay karisma sa mga president sa Pilipinas nga nangagi katus Cory. Dili hinuon sa kuan kay kato pagkamatay ni Cory grabe sa tumumoy nakapa himo ni Pinoy nga presidente. Grabe sa to karisma si Cory pero lahi po ning kang Digong. So far kini sa mga presidente nga kanan dugukon bagig mga tao ba. Katong uban may galang maragwala wala may kuan kayo. Ni kahuman sa termino maragwala wa na lang gid ka sa kuan. Ordinaryo na lang gid ka nga tao. Okay ni lahi sa atong balikan may galang ning speech makigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte gamay lang kayo.